Labi gamanan nga Dios magbuhat sa kalangitan ug sa yuta diha sa pagidat sa Espiritu Santo pinagi sa ngalan ni Jesus. Among paghangi kanimo ni takna Ginoo. Himo alon nga gabungahon ang atong among pagtuon karon sa mga pulong nga nagampo kami. Imo kami lamdagan pasabton ug labaw tanan tabangang magkinabuhi sumala sa imong kasuguan. Kini ang pag-ampo das pagidat sa Espiritu Santo pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. May adlaw na itong tanan mga kaigsunan o nini nga pagtuon atong tinguha nga masabtan o masayran unsay kamaturan kabahin sa pinakabililhon o pinakahalinon nga basahon sa tibok kalibutan nga mao ang Biblia. Atong hatagan og pagtagad ang pipila ka mga pangutana sa mapananglit ning mosunod. Una, unsa ang Biblia? Kaduha, kinsay nagsulat sa Biblia? Ikatulo, unsay angay buhaton sa tao bahin sa Biblia? Ikaupat, unsay mga benepisyo nga makuha sa tao sa iyang pagtuon sa Biblia? Kaya atong hinumduman ang giingon ni Ginoong Hesukristo diha sa Juan kapitulo 8 bersikulo 31 ngadto 32. Mingon si Jesus sa mga nanuo kaniya, kung tumanon ninyo ang akong mga sugo o ang akong mga pagtulunan, tinuod gayud nga kamo akong mga tinunan. May balo kamo sa kamaturan ug ang kamaturan maghatag kaninyo kagawasan. Busa ni takna, ang kamaturan nga naisulat sa Biblia bahin sa Biblia maong atong hisgutan. Malikon nako, ang kamaturan nga naisulat sa Biblia bahin sa Biblia. Na ang unang pangutana ang atong taga-tubag balikon nako, una, unsa ang Biblia? Na sumala sa mga pagduki-duki, mga kaigsunan sa mga eksperto ako sa pagtuon. Ang Biblia usa ka pulong nga nagpasabot sa English pad the books o sa atong simpihan mga libro o mga basahon. Biblia nga sa English Bible. Sa Latin gitawag kini Biblia Sacra. Oga sa Griego ta Biblia nga sa ato pa balaang kasulatan. Gani sumala sa kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 3 diya sa balaang kasulatan sa Roma kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 3 mao kini atong mabasa ang giingon. Gikan ni Pablo na ulipon ni Kristo Jesus gipili sa pagkaapostol o gitawag sa Dios aron magsangyaw sa maayong balita. Dugay nang gisaad sa Dios ang maayong balita diha sa balaang kasulatan pinaagi sa iyang mga propeta ug mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo. Nga tawo siya nga kaliwat ni David. Kung sige ngon, maayong balita diha sa balaang kasulatan. So diri mismo sa Biblia ato yung mabasa ang pulong balaang kasulatan sa laing pagkasulti, sacred scriptures or holy scriptures sa English na, sa laing pagkasulti Sacra Biblia o ta Biblia. Sa laing pagsabot, ang Biblia gitawag kinig mini library tungod kay gilangkuban man kini sa daghang mga libro. Sa laktod nga pagkasulti, ang Biblia maong usa ka libro nga gilangkuban sa daghang mga libro. Mao kini ang basahon sa mga Kristiyanos o mga Kristohanon. No? Ang Biblia alang nato mga magtutuo ni Kristo mao ni ang balaang kasulatan nga atong gitamdan. Og salud-sulod sa Biblia mga kaigsunan, makita nato ang daang testamento ug bag-ong testamento nga sa laing pagkasulti, daang tugon ug bag-ong tugon. Ang daang tugon o daang testamento adunay 39 ka mga libro sama sa mga musunod, no? Mabasa na to sa daang testamento kining mausunod nga mga basahon o mga libro. Ikan sa Genesis, Exodo, Levitico, Numeros, Deuteronomio, Josue, mga maghuhukom, Ruth, Unang Samuel, Ikaduhang Samuel, Unang mga hari, Ikaduhang mga hari, Unang Kronikas, Ikaduhang Kronikas, Esdras, Nehemias, Esther, Job, mga Salmo, mga Panultihon, Ecclesiastes, Awit sa mga awit, Isaias, Jeremias, mga pagbangutan, Ezekiel, Daniel, Osias, Joel, Amos, Abdias, Jonas, Mikias, Nahum, Habakuk, Sophonias, Hagio,
Zacarias ug ang katapusan Malakias. Samtang ang bagong tugon adunay 27 ka mga libro. Sama nimo sunod, no? Ikan sa Ebanghelyo ni San Mateo, Marcos, Lucas, Juan, mga buhat, mga taga-Roma, unang mga taga-Korinto, ikaduhang mga taga-Korinto, mga taga-Galacia, mga taga-Efeso, mga taga-Filipos, mga taga-Colosas, unang mga taga-Tesalonika, ikaduhang mga taga-Tesalonika, unang Timoteo, ikaduhang Timoteo, Tito, Filemon, mga Hebreo, Santiago, 1 Pedro, 2 Pedro, 1 Juan, 2 Juan, ikatulong Juan, Judas ug ang katapusan gipadayag. Adunay kinatubuk-an sa 66 ka mga libro ang Biblia. Aduna kini mga kapitulo nga mao ang mga dagkong numero nga ato makita ipakli nato, no? Kini mga dagkong numero gitawag kinig kapitulo, samtang kini mga gagmay nga mga numero nga ato mabasa mao ni gitawag og mga bersikulo. Now, unsa ang ikaduhang pangutana nga angin itong tagaag pagtugad? Tagad, dingon dinhi kinsay nagsulat sa Biblia. Usa ni sa daghan mga pangutana igsoon nga angay ginatong tukion tungod kay daghang mga tao nga gani dili sila motuo sa Biblia tungod lagi kay ang Biblia kuno sinulat lang og tao. May nang atong sugdan sa pagtan-aw diin gyud nagsugod kinsa gyud nagsulat sa balaang kasulatan. Sumala sa mabasa ito makaigsunan sa Exodo, Kapitulo 31, versikulo 18, mao ni atong mabasa ang nasulat. Ingon diri, tapos makigsulti ang Dios kang Moises didto sa bukid sa Sinai, gihatag niya ngadto kang Moises ang duha ka papan nga bato nga gisulatan sa kasubuan nga ang Dios mismo maoy nagsulat. Balikon ako ha. Ang Dios mismo maoy nagsulat. Exodo Kapitulo 31, versikulo 18. Sa laing bahin usab sa kasulatan, mabasa na to sa Exodo Kapitulo 34, versikulo 27 ngadto sa 28. Ang giingon ni pagsulti, ang Ginoo mingon kang Moises, isulat kining mga pulunga kay pinaagi niini naghimo ako kasabutan uban kanimo ug sa Israel. Si Moises nakig-uban sa Ginoo sulod sa 40 ka adlaw, 40 ka gabi, ug wala siya mukaon o moinom. Gisulat niya diha sa mapapan ang mga pulong sa kasabutan nga mao ang napulo kasugo. Sa gihapon, mabasa kini nato sa Exodo Kapitulo 34, versikulo 27 ngadto sa 28. Sa laing bahin sa kasulatan igsoon, dinhi usab sa bag-ong tugon atong mabasa sumala sa 1 Timoteo, 2 Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 16. No, 2 Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 16 ngadto sa 17. Giingon di pagsulti, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios, gikan sa Dios, gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios, ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamaturan, sa pagbadlong, sa pagsaway, ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Sa ingon, ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Sa laing bahin sa kasulatan igsoon, diha usab sa ikaduhang Pedro Kapitulo 1, versikulo 20 ngadto sa 21, ikaduhang Pedro Kapitulo 1, versikulo 20 ngadto sa 21, mao niya itong mabasa. Apan labaw sa tanan, hinumdumi kini, walay bisan kinsa nga makasaysay sa kahulugan sa mga propesiyas kasulatan pinaagi sa iyang kaugalingong panabot. Kay walay propesya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Ang Espiritu Santo may nagmando sa ilang pagsulti sa mensahe gikan sa Dios. Busa kung imo tan-awon pag-ayo makaigsunan, pinaagyan niya atong gibasa karon ng mga bersikulo. Makita nato kinsa gyud nagsulat sa balaang kasulatan o Biblia. Nagpasabot nga sa sinugdanan ang Dios mismo mao nagsulat sa Biblia. Ug sa pagdagan na sa mga panahon, ang mga tao mao'y padayon nga nagsulat niini
hantod nga nakumpleto ang Biblia gikan sa Daang Testamento hantod sa Bag-ong Testamento nga nakumpleto ni siya nga sa sinugdanan ang Dios mo nagsulat apan pagdagan sa mga panahon ang mga tao na mo'y nagpadayon sa pagsulat pero ang Dios mo'y naglamdag o ang Espiritu mismo mao'y naggahom kanila aron masulat ang balaang kasulatan. Sa laking pag-isula, balikon ako sa sinugdanan ang Dios mismo mao'y nagsulat pinagi siyang kaugalingong mga kamot isuwat niya ang bahin sa kasulatan unya pagdagan sa mga panahon iyan ang gisangon sa mga tao apan siya gihapon mao'y naglamdag o naggahom sa mga tao pinagi sa iyang espiritu. So mahinaw to nga ni ikadong pangutana atong tubag no. Now ngadto ta sa ikatulong nga pangutana unsay mga buhaton sa tao bahin sa Biblia. So unsa may kumbaga unsa may atong danan nga nasaid naman tang ang Biblia sinulat ni sa Dios ug sinulat sa mga tao nga nilamdagan usab sa Dios santo ginakumpleto ang Biblia. Ang pangutana karon nato unsa may atong katungdanan ngadto sa Biblia o unsay angay buhaton sa tao bahin sa Biblia. Sumala no sab sa atong mabasa makaigsunan mao kining musunod. Ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan tun-an mo kini adlaw o gabi ug pagkinabuhi sumala sa tanang nahasulat niini og magmauswagon ka. Ato na mabasa diya sa libro ni Josue kapitulo 1 bersikulo 18. Og sa laing bahin sa kasulatan mabasa usab nato ang gingon adunay mga tinago ang Ginoo nga atong Dios nga wala niya ipadayag apan ipadayag niya ang iyang balaod ug angay kining sundon nato ug sa atong makaliwat hangtod sa kanturan. Di nato na mabasa diya sa Deuteronomio kapitulo 29 bersikulo 29. Og sa laing bahin sa kasulatan mabasa nato ning sunod. Unya mingon si Moises sa katawhan pagmatngon kamo sa tanang sugo nagitudlo ko kaninyo og tumana kini aron kamo magpabiling buhi ug makasulod ug makapanag-iya sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo ang Dios sa inyong katigulangan. Ayaw dugangi o kuhai ang gisugo o kanyo tumana gayud ninyo ang gisugo sa Ginoo nga inyong Dios. Kini atong mabasa diha sa libro sa Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 2. Sa laing bahin pagid sa kasulatan ako ni kompleto basa nga mga bersikulo makaisunan para sayo na lang unya kayo na to ang pagpasabot nini. Sumala sa mabasan to sa Esdras kapitulo 7 bersikulo 10 na isulat kining pulong nga nagingon. Si Esdras nahigugma gayud pagtuon sa balaod sa Ginoo. Pagtuman niini ug pagtudlo sa mga lagda ug mga tulumanon sa maong balaod ngadto sa katawhan sa Israel. Busa kung moadto tas pangutana nga nagingon unsa may angay natong buhaton no? Unsa may angay buhaton sa tao bahin sa Biblia. Kung sa lain natong pangutana kung atong usbon ug gamay ang pangutana unsa may atong katungdanan ngadto karon sa balaang kasulatan o unsay atong katungdanan ug angay itong buhaton bahin sa Biblia. Ingon dinhi sumas kung gibasa makaigsunan gikan sa Daang Testamento anto na sa ubang bahin gayud na sa kasulatan makahimo tag konklusyon nga makaingon ta nga base sa mga bersikulo nga makita og atong nabasa atong katungdanan ingon nga tao nga sama ni Esdras kinahanglan ato kining unsaon number 1 atong tun-an sato pa basahon pamalandungan dili lang kay basahon pamalandungan munay pagtuon or meditation. Ikaduha tumanon dili lang to basahon dili lang to tun-an kundi atong tumanon unsay mga lagda na naa sa Biblia nga buot sa Dios nga atong buhaton. Ikatulo itudlo sa uban. So nakatuna ta ato pa na ikugi pagpanudlo ngadto sa uban. Unya ikaupat kinahanglan dili nato dugangan, dili nato kuhaan og dili nato kalimtan. No? Dili dugangan, dili kuhaan ug dili nato kalimtan. Ato kanunay hinumduman ang pulong sa Dios. Natuta sa ikaupat nga pangutana igsoon.
Unsay mga benepisyo nga makuha sa pagtuon sa Biblia? So doon na ba yung mga kaayuhan nga tumakuha sa diyang magtuon ta sa Biblia? Daghan. Daghang mga benepisyo ang kayang ihatag sa pagtuon ug labaw sa tanan sa pagtuman sa unsay sugo nga natala sa Biblia. Sama ni mosunod. Unang benepisyo nga atong makuha sa diyang magtuon ta sa Biblia, mao kining gitawag kinabuhing dayon ug kahibalo bahin sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ato na mabasa makaigsunan dia sa Juan kapitulo 5 bersikulo 39, namingon mismo si Hesus. Nagtuon kamo sa kasulatan tungod kay nagtuon man kamo nga pinaagi nini makabaton kamo og kinabuhing dayon. O kini naghisgot mahitungod kanako. Mas sa ato pa. Sa diha ang atong tun-an ang Biblia, usas benepisyo nga atong makuha, makabaton tag kinabuhing dayon. Kaduha, makabaton tag tinuod nga kahibalo kabahin sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kay ang Biblia nagsulat man kabahin sa kinabuhi o sa kinatibuk ang pagkasiya sa atong Ginoong Hesus Kristo na itong panahon nga dinhi pa siya sa kalibutan. O bisan pa gani, so pa sa kalibutan, doon mga record sa Biblia nga gisulat usab unsa o kinsa siya so pa siya mga kalibutan. Muna nga kung magtuon ta sa Biblia, makabaton tag kinabuhing dayon ug kahibalo kabahin sa atong Ginoong Hesus Kristo. Bitaw na bisan si San Jeronimo, ingon siya no, ignorance of scriptures is ignorance of Christ. So kung wala kay kahibalo kabahin sa Biblia, wa po kay kahibalo kabahin sa atong Ginoong Hesus Kristo. Muna kung gusto ka makailas tong Ginoong Hesus Kristo, basa Biblia, masayran mo kinsa kung sa siya. Okay? Usa na sa mga benepisyo. Ikaduha, makabaton ka o kaalam og Dios nung pagkinabuhi. Kay sumas nung gibasa ganiha sa ikaduhang Timoteo igsoon, kapitulo 3 bersikulo 15 ngadto 16. Klaro kayo nga nasulat dinhi sa balang kasulatan ang kabahin sa usa ka usa ka benepisyo nga maangkon sa tawo sa diyang magtuon sa Biblia. Gani akong balikon og basa diri makaisunan. Ingon ni San Pablo, yun siya, nasayod ka nga sukad sa imong pagkabata na nagbasa ka na sa balaang kasulatan. Kini maoy naghatag kanimo kaalam ug naghatod kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. O ano pa yun, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa paghabadlong, sa pagsaway o sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Sa ingon nga ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. So kung atong lagturon makaigsunan, sa diha nga mobasa ka sa Biblia, magtuon ka sa Biblia ug motuman sa mga lagda nini, usa sa daghang benepisyo nga maangkon mao nga makabaton ka ag kaalam ug kaluwasan ug Dios nung pagkinabuhi. Muna dili tinuod nang gingon nakaigsunan niya kung basa kag Biblia mabuang kuno di na tinuod. Inunoa sa imong pagtuon sa Biblia makabaton kag kaalam. Kay daghang butang ka nga masayran nga wala nimo masayri kaniadto imong masayran sa dang basa ka og Biblia. Usa pa kaluwasan. Anong kabaton kag kaluwasan? Tungod kay pinagi sa Biblia magiyahan ka unsaon nga maluwas ka gikan sa kalipnan sa sala ug sa tang matang sa butang nga nag-ulipon kanimo. Labas sa tanan kausaban sa kinabuhi. Mahimo kang Dios na. Kung nagitadog Dios nung pagkinabuhi. Kung makaigsunan, daghan pa jud kay mga benepisyo nga imong maangkon sa diha nga magkuwi ka sa pagtuon sa Biblia, ang pulong sa Dios. Sabi na ko imo ning tumanon, itudlo sa nimo sa uban, o dili mo dugangan, dili mo kuhaan, o dili nimo kalimtan. Muna ako kung paglasig kayo makaigsunan, tunigyod nyo pag-ayo ang Biblia, pamalandungi, ug tumana ang mga sugo sa Dios nga naa ning maong basahon. Igsoon, bulahan ka kung imo kining buhaton. Dalaygon ang Dios. Daghang salamat. Malayo na mga Dios, salamat kayo sa kayunan nga karon nakatuon mis mga pulong nga may paghangyo nga bisan ni daklit na mo pagtuon mo tuhop ko ni sa matag usa ka kasing-kasing ug nga niini Ginoo amo mabatunan ang tinuod nga kabag-uhan sa kinabuhi. Busa, tabangi kami sa pagtuki pagayod, kabahin sa daghang kamaturan, may tungod sa mga pulong ang Biblia.
Dalaygon ka man, das pagidat sa Espiritu Santo, pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen.